Maayong adlaw mga kapatid, liway abas para sa News 5 Bisaya. Gikritiko karon ang pipila ka mayor ug usa ka board member sa Cebu tungod sa nakaschedule nilang biyahe pa Europa samtang nag-atubang pa og kalamidad ang probinsya. Nagsumite og Foreign Travel Authority ang pito ka Cebu mayor ug usa ka provincial board member aron makabiyahe sa United Kingdom. Personal travel ang nakabutang sa dokumento. Ang labing sayong lakaw mao ang October 30 ug ang ilang balik mao ang November 11. Gisumite ang mga request gikan September 4 hangtod September 23 ug tanan kini gipirmahan ni Cebu Governor Pambari 4 sa wala pa ang magnitude 6.9 nga linog kaniadtong September 30 ug sa wala pa masalanta sa Bagyong Tino ang probinsya niadtong Martes November 4. Adunay nagsaway nga kakulangan kini sa delikadesa ug integridad tungod kay nag-antos pa sa kadaot ang probinsya. Aduna sad nga tarungan nga wala sab kahibalo ang mga opisyal nga mahiabtan kini sa bagyo ug linog. Gikumpirma sa Office of the Governor ang Foreign Travel Authority apan wala pay klaro kung nalahos ba gyud ang pagbiyahe. Giingon sa gobernador nga ang pagtabang sa katawhan maoy unang prioridad. Wala pay opisyal nga statement ang DILG apan base sa source sa maong ahensya, dili kina mahimong problema kung gisumiti kini sa wala pa ang kalamidad apan mahimo og liability kung ilahos ang biyahe bisan adunay abiso sa umaabot nga katalagman. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.